Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong buntag sa tanan, mga anak sa Dios. So lain na pud nga kahigayunan na diin kita magapaminaw sa pulong sa Ginoo. So mga atong masinati niining kalibutan na mga kaigsuunan ko is daghan kayong mga tao or mingon ta bisan pa magdili Kristohanon or Kristohanon is naningkamot nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan usahay dili kalikayan na diin sa atong pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios, usahay na ataning word nga kapuyan ta. Hapit na ta mo give up, padulong na ta mo undang, para na to nga murabag ka ng mingon ta nga diin, murag dili na mo ko makapadayon sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Apan karon nga kabuntagon, you are so blessed karon nga kabuntagon tungod kay kini nga pulong, kini nga mensahe nga atong madungog karon is mao na siya ang ato ang mahimutang ma-empower pagbalik, mahimutang madasig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So ato ang tagaan og dako nga respeto ang Ginoo tungod kay ang Dios mo'y tagiya sa atong kinabuhi. So before ta nga magsugod, magampo ta.
Labing gamhanan og silimbaho namon na Dios, ikaw ang tuburan sa gugma ug kaluoy. Ikaw ang Dios gikan sa sinugdanan hantud sa katapusan. Ikaw ang Dios ang tagiyas sa mong kinabuhi. Lord, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa aron kami makapaminaw sa imong pulong. Og Lord, tuguti Ginoo na diin ang imong balaang Espiritu Santo imong ipakunsad sa matag usa namo ka kinabuhi aron kami magapaminaw ug ang imong pulong nga imong ipaabot sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo among ma-apply sa among kinabuhi ug kami magtinud-anay nga mga lagad diha kanimo na diin among masabtan na diin kami magapadayon despite kung unsa man ang mga mahitabo sa among kinabuhi kami mo padayon tungod kay ikaw ang Dios ang among gialagaran dili ang mga tao ni ining kalibutan. Busa Ginoo, ikaw Ginoo panalangin sa imong mensahe karon nga kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. If namoy mga Biblia, akong giawhag ang matag usa sa pag-abli diri sa Episo. Episo kapitulo 6 bersikulo 10 og 11. Balikon ako diri sa Episo kapitulo 6 bersikulo 10 hantud sa 11. Nagingon ang pulong sa Ginoo, sa katapusan lig-una ang inyong kaugalingon diha sa paghiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Sa 11, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gibuhat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. So, ang Dios magapanalangin sa iyahang mensahe. So again, ningon ko ganiha mga kaigsunan ko na diin usahay sa atong pagkakristohanon, usahay sa ato ang kanabang nangalagad ta diha sa Ginoo, usahay dili kalikayan nga ato ang kinabang gitawag nato og ang atong pagpangalagad sa Ginoo, usahay testingan gid ni siya. Usahay makaagigitag mga pagsulay. Usahay mingon ta nga diin grabe kabug-at ang atong mga masinati sa time nga nangalagad ta sa Ginoo. Kumbaga kung imong i-compare ang imuhang ang kinabuhi sa wala pa ka nakailas sa Ginoo ug nakaila man ka or nakaila na ka sa Ginoo, usahay makaingon ka nga diin sa una, sa wala pa ko relasyon sa Ginoo, wala pa ko nangalagad sa Ginoo, is hapser nga akong kinabuhi. Smooth ra kaya akong kinabuhi, chill lang kaya akong kinabuhi. Apan sa time nga nangalagad ko sa Ginoo, nganong dagko naman kay kong mga problema. Nganong dagko naman kay ning ako ang mga pagsuway nga akong gisagubang sa akong kinabuhi. An usahay miingon ta na diin makafeel ta nga mura na tag mohonong. Mura na tag ka-give upon. Murag feel na to nga diin ganahan ta nga mo quit sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Kung atong imagineon mga kaigsunan ko sa kinabuhi ni Job. Si Job is naingon ang Biblia na diin matarong siya nga tao, no? Matarong siya nga tao. Wala na ingon ang Biblia na diin kining si Job is grabe ka bisyoso, grabe ka magbuhat og dili maayong butang. Kun dili gimension diri sa Biblia is matarong nga tao. Sa time nga diin ang Dios o si Satanas nagkita. So giingnan sa Dios si Satanas na diin nakita ba nimo ang akong alagad nga mao si Job? Ug unya ningon si Satan or si Satanas na diin alangan o Dios, imuha man na siyang gipanalanginan. So suwayi Ginoo na diin mawagtang na siya ang iyang mga katigayunan, mawagtang na siya ang iyang kung naa niya physically aspect. Mingon si Satan na diin mukwit na siya sa pagpangalagad or pagtuo diha kanimo. Tuod man ningon ang Ginoo na diin tuguti or kanabang sulayi ang kinabuhi ni Job apan ayo lang siya kuhai sa kinabuhi. So
Ato makita diri nga prinsipyo mga kaigsunan ko na diin. Kita nangalagad si Ginoo. Si Satan is gitagaan or kanabang gialaw sa Ginoo na diin mo inflict sa atong kinabuhi. Musuway sa atong kinabuhi aron mapamatud-an kung kita nagpadayon ba ta. Aron mapamatud-an na diin kung atong relasyon sa Ginoo is tinuod, genuine, is kita mo purso, kita mo padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. That's why si Apostle Paul nag-encourage sa taga-Epeso ani nga time tungod kay inani ang ilang mga nasinati na diin murabag kapuyan na tungod sa mga problema sa pagpangalagad sa Ginoo or kumbaga maingon ta na diin daghan kayong mga pagsuway ni abot silang kinabuhi ug mao na ni gi-encourage ni Apostle Paul na diin ingon siya diriya na diin sa katapusan liguna ang inyong kaugalingon diha sa paghiusa sa Ginoo. So, pakighiusa diha sa Ginoo. In other words, kita mo lambigit diha sa Ginoo, kita mas mupaduol diha sa Ginoo. That's why maingon ta nga sa time nga natay mga problema, mas the more ta nga mudot-dot sa Ginoo. Kung natay mga bugat nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi, sometimes maingon ta nga mas na-empower ka, mas the more ka nga kanabang ganahan or the more ka nga diin nadasig nga mupadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Mupadayon ta naingon din na diin pagigiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. So wala tay laing duulan or wala tay laing na diin ato ang sangpiton sa time nga natay mga problema or mga kabalaka or mingon ta na diin sa ato amang pagpangalagad sa Ginoo mga butang nga mo'y makababag is ang Dios ra gid ang atong kaduulan sa kanunay. And mo na siya ang gidasig ni Apostle Paul na diin isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa paglimbong sayawa. So ato makita diri ng diing same situation sa kinabuhi usab ni Job na diin si Satanas is kung the more ka mainiton nga mga lagad sa Ginoo, the more ka nga diin grabe ka kadasig diha sa Ginoo, the more inana sa Satan nga mo distract sa imong kinabuhi. That's why maingon ta na diin bisan pa magmaingon ta nga naay mga great nga mga preacher or mingon ta nga diin mga ambungan nga mga mihansidor or kanang nagdala sa mensahe sa Ginoo. Ngano mang ma-down man. Ngano man mapukan man. Kay tungod na siya nagpamatuod na si Satan mo inflict or mosuway gayud sa atong pagtuo diha sa Ginoo. That's why usahay sa atong kinabuhi makaingon ta nga diin kaundangon naman ko. Usahay sa atong kinabuhi maingon ta na diin murag dili naman ko ganahan mo padayon tungod kay inani. Usahay maingon ta sa atong kinabuhi na diin gikapuyan ako. Gikapuy nako. Siguro kitang tanan is nani siyang word nga kapoy, no? Kung sa imong buhaton, kapuyan ka. Apan sa papangalagad sa Ginoo, na may times nga kapuyan ta, apan that is deception gikan ni Satan. That's why ang mensahe na to karon nga kabuntagon is ayaw paghunong. Or sa English nga version is never give up. Kay kasagaran, moingon ta na diin sayon na kay na siya ilitok nga word or sayon na kay na siya na diin madungog sa atong una-una apan sa time nga naa ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi nga makaingon ka na diin grabe na ang akong pagsuway ni ining kalibutan na. Usahay sayon na kay na siya idesisyon sa tao. Sayon na kay na siya ilitok sa mga alagad sa Ginoo. Apan karon nga kabuntagon magpa-remind ang pulong sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi
nga nganong dili ta muundang. Nganong dili ta muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. So ato ni siyang tukion kining word nga never, never give up. In other words is dili ta muhundang or dili ta muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman unsa man ang maghatod ni ini nganong dili ta muundang or dili ta muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. So N is no retreat, no surrender. So dili ta muundang ug dili ta muhunong. Kaya nga naman sa Hebrews or sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 35 hangtod sa 36 naigon ang pulong sa Ginoo. Busa ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga mapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios nga nadawat sa inyong gisaan. So ato makita diri na diin kinahanglan or mingon ta na diin dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay kini ang naghatag kanato og kadasig, no? Nagingon diri sa bersikulo 35, ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balaod. In other words, kining word nga pagsalig is diri ta madasig. No? Ngano mang madasig man ka tungod kay aduna man kay pagsalig. O kinsa man na siya ang imong gisaligan, mao ang Dios nga atong gialagaran karon. That's why ayaw kaundang. Ayaw paghuna-huna nga muundang ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang Dios sa sinugdanan pa lang siya mo'y naghatag kinimog kadasig. No? Siya naghatag nimog kadasig aron ikaw makabaton og pagsalig diha kaniya. No? Asa man na nato siya makita? Diha sa gugma sa Ginoo. Kung wala pa ang gugma sa Ginoo, dili ta makabaton kung unsa ang naa nato karon. Kung wala pa ang gugma sa Ginoo, maybe wala ta niining kalibutan na. Kung wala pa ang kaayo ug gugma sa Ginoo kanato, makaingon ta nga diin basin unsa ka ang ato ang porma, postura or ato ang maagian ining kalibutan na. So sa 36 nagingon na diin kinahanglan nga magpailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. So before ta nga makabaton sa gisaad sa Ginoo, kinahanglan nga diin kita adunay pailob, no? Aduna tay pailob aron makabuhat ta kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kay usahay man gud ngano mang kagiapon na ang tao or ngano mang ganahan na muundang ang mga Kristohanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay kini walay pailob diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So dili ka mahimong makabuhat ka kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi og sa akong kinabuhi kung wala kitay pailob diha sa kabubuton sa Ginoo. That's why kumingon ta na diin kung ang Dios adunay tumong sa imong kinabuhi, hatagig pailob kung unsa ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Kay kasagaran sa tao ni ining kalibutana is always magsigig reklamo unsa man ni Ginoo oy, unsa man ni imong gihatag nako inani. Usahay makalimtan nimo na diin party na siya or part na siya si mong Kristohanon nga pagginabuhi aron malimbasog ka or mahimo kang muhig ligdong ang imong paghigugma diha sa Ginoo. Taliwala ni ining mga pagsulay sa imong kinabuhi, no? That's why pagbaton ug pailob diha sa Ginoo. So dili ta muundang sa papangalagad sa Ginoo. Ug unya naingon diri sa Galatians or sa Galatia kapitulo
6, versikulo 9, dagingon ang pulong sa Ginoo. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. So dili ta magtinapulan sa pagpangalagad sa Ginoo. In other words, dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nga naman. So dili ta makadawat or dili ta makakuha sa ganti nga gitakna sa Dios diri sa atong kinabuhi kung ikaw nagtinapulan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. So sahay kining word nga tapol is motokar gini siya sa mga behavior sa tao or sa ato ang pagkatawhanon is motokar gini siya. Bisan pag miingon ta na diin, grabe ka anabang kusog mo buhat or kanabang dili ka kapuyan sa pag buhat sa mga butang nga imong buhatonon apan in terms of mga buhatonon diha sa Ginoo isusahay mabutang ni siya sa atong hunahuna nga mura magkapoy murag tapulan ta sa papangalagad sa Ginoo. So kung unsa man ang mga butang or unsa man ang mga kanabang ikahimaya sa Ginoo. Like mingunta na diin moatin tag mga Bible studies, moatin tag mga Bible sharings or kanang mga buluhaton para sa Ginoo. Dili ta magtinapol mga kaigsuonan ko. Kay kung magtinapol ta, unsay giingon diri na diin, dili ta makadawat sa ganti sa Ginoo kanato. Dili ta makaani sa gitakda sa Dios sa atong kinabuhi. So what I mean is kung ganahan ta makadawat sa ganti sa Ginoo, ayaw kaundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw paghunong sa pagpangalagad sa Ginoo. So dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay ang sa never is entrust to God or saligi or isalig sa Ginoo ang imuhang kinabuhi. So nagingon diri sa panultihon kapitulo 16 versikulo 3 na diin itugyan sa Ginoo ang inyong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman niini. So dili ta muundang sa papangalagad sa Ginoo. Hinuon isalig nato sa Ginoo ang ato ang kinabuhi. Kay nga naman, kung atong isalig sa Ginoo ang ato ang kinabuhi, ang Dios mo'y nasayod sa atong kaugmaon. Ang Dios mo'y nasayod kung unsa ang atong masinati sa atong kinabuhi. Ang Dios mo'y nasayod kung unsa ang moabot or dili man moabot sa imong kinabuhi. That's why ang Dios ang atong kasaligan sa atong kinabuhi. That's why ayaw kaundang sa papangalagad sa Ginoo. Tungod kay kung ganahan ta na diin makadawat ta sa ganti sa Ginoo, atong isalig ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Tungod kay siya man ang nasayod more than sa imuhang gihunahuna para sa imong kaugalingon. So sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 19 naingon ang pulong sa Ginoo, busa kadtong nag-antos sumala sa kabubut-on sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saan. So gi-encourage siya diri ani Peter na diin kung kita
makaagi mga pag-antos sa atong kinabuhi, sa atong pangalagad sa Ginoo. Ningon si Peter na diin busa katong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat. So kitang tanan, bisan pag maingon ta na diin maayo man ang imong kahimtang or dili man maayo ang imong kahimtang karon, or bisan pag maingon ta na diin Kristohanon man ta nga ultimo lang, kitang tanan makaagi gyud tag pagsuway sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Makaagi tag pagsuway sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. That's why saligi ang Ginoo sa imo ug sa akong kinabuhi. Atong tagaan og dako nga bili si Kristo sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, kung wala si Kristo ni ining kalibutan na, dili ta makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, wala kay kasiguraduhan sa imong kinabuhi. That's why sa imong pagpangalagad sa Ginoo, makaagi man ta og pagsuway. Continue, padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili ta moundang sa pagpangalagad sa Ginoo. So, nganong dili man ta moundang sa pagpangalagad sa Ginoo? Kini siya is naghatod ka na tuog kadaugan. Motuo ba ta niini? Nga ang Ginoo mo'y naghatod ka na tuog kadaugan? Ningon diri sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 37, ningon ang pulong sa Ginoo, dili, hinoon, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. So kini siya nag-refer sa kinabuhi nato before, na diin kita is nata sa kanang gitawag og gapusta sa atuang sala. Apan pinaagi kang Kristo Jesus, ikaw nahimong free. Kitang tanan nakabaton og kagawasan, pinaagi kang Kristo. Sa iyang sacrifices dito sa ibabaw sa cross, para lang ikaw ug ako makabaton og kadaugan. That's why sa time nga diin murag kapuya na ta, sa time na diin murabag kanabang kaundangon na ta sa pagpangalagad sa Ginoo, huna-una ang Dios mo'y naghatag kanimo og kanako og kadaugan aron kita makabaton og tinud-anay nga kagawasan. So kana lang daan, dili pa ba enough na diin ang Dios ang atong saligan sa atong kinabuhi? Dili pa ba enough na diin sa kanunay atong huna-hunaon nga kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, wala usab kita ni ining kalibutan. That's why kini nag-refer sa ato ang kinabuhi before. Ang Dios mo'y naghinlo kanimo og kanako gikan sa atong karaan nga kinabuhi. Tungod kay kung wala ang Dios, wala tay kabag-uhan sa atong kinabuhi. That's why ayaw kaundang, ayaw kahunong. Tungod kay ang Dios mo'y naghatag kanimo og kanako og kadaugan. So diri sa Salmo, Kapitulo 108, versikulo 13, nagingon ang pulong sa Ginoo, na diin, kung ang Dios mudapig kanimo, mudaog gayud kami, ug buntugon niya ang imong mga kaway. So kini nag-refer sa kinabuhi ni King David ani nga time, no? Na diin, naingon siya na diin, kung ang Dios mudapig kanamo or kanato, mudaog gayud
kami. Ug buntogon niya ang among mga kaaway. So kung atong makita diri na diin sa kinabuhi ni King David is ang Dios mo naghatag og kadaugan despite kung unsa ang ilahang mga kaaway before, kung unsa ang ilahang masagubang nga away. And the same sa atong kinabuhi is nasad ta sa ginang gitawag nato og espirituhanong away or gubat sa atong pagpangalagad sa Ginoo. That's why kung ang Dios mudapig kanimo, in other words, kung ang Dios naa kanimo, naa kay kadaugan sa imong kinabuhi. Natay kadangpan sa kanunay mao ang Dios. That's why umingon ta na diin, grabe nakabugat ang imong pagsuway sa imong kinabuhi, grabe nakabugat ang atong mga nasinatian ni ining kalibutan na. Okay ra na siya maka-feel ta nga murag kapuyan ta. Apan ayaw ug ayaw kaundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Nganong dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo? Tungod kay ang Dios mo'y naghatag og kadaugan kanato. No? That's why niingon si Jesus Christ na diin, ako ang gidaog ang kalibutan. Nagpamatuod ni ana na diin, ikaw nakabaton og kalawasan, pinaagi kang Kristo. Pinaagi sa kadaugan ni Kristo. Mao na siya ang time na diin, sa time nga ni-resurrect na si Jesus Christ, is mao na siya na diin, ingon siya, nga akong gidaog ang kalibutan. So ayaw kaundang sa pagpangalagad sa Ginoo. So anong dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo? Tungod kay ang Dios mo'y naghatag na nato og encouragement, or ang Dios mo'y naga-empower kanato. Sa Isaiah kapitulo 41 bersikulo 10, nagingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako man ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. So, kini nga time is nag-refer na siya sa mga Israelites ani before, na diin dili sila mabalaka, dili sila mabalaka, dili sila mahadlok kay ang Dios mo'y nag-uban kanila. So atong kinabuhi usab isip nga Kristohanon. Usahay man gud is tungod sa mga pagsuway, tungod sa mga problema, mga kabalaka, is usahay madani ta, or kanabang madali ta maapektuhan. Ug unya maka-make na dayon ta og conclusion nga muundang nako sa pagpangalagad sa Ginoo. Apat kung atong una-unaon, ningon ang pulong sa Ginoo na diin, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. The same sad sa kinabuhi ni King David sa Salmo kapitulo 23 na diin, ang Ginoo way ako magbalantay ug walay makulang kanako. Ang Dios nagauban kang King David. And also sa atong kinabuhi usab, ang Dios nagauban kanimo. Unsa may pamatud-an na diin ang Dios nagauban kanimo? Sa time nga diin ikaw ni dawat ni Kristo, sa time na diin ikaw gibag-o sa Ginoo, ang balaang Espiritu Santo mo'y nikunsad diha sa imong kasing-kasing. Og ang Dios nagpuyo sa imong kasing-kasing. That's why kung maingon ta na diin kung unsa ang imong masinati ni ining kalibutan, ang Dios nakakita ni ana. Ang Dios nakita ni ana. Ug ang Dios wala muhatag og pagsuway nga dili nato makaya. Kay nga naman, siya mo'y nasayod sa ato. That's why niingon ko ganiha na diin sa atong mga pagsuway sa atong kinabuhi, sometimes diri ta mabaid, diri ta ma-purify, diri ta kanabang mahasa kung tinud-anay ba gyud ang ato ang pagpangalagad diha sa Ginoo.
That's why ningon sa Apostle Paul na diin pagatistingan gayud ang inyuhang mga pagtuo. So ang atong mga pagtuo is testingan gayud aron makita kung tinuod ba yun ni siya og dili tinuod. Apan usahay ang mabutang sa tao, mabutang sa mga Kristohanon, or usahay mabutang sa atong huna-huna, is muundang nata, kay gikapoy nata. That's why, ang Dios may naghatag ka na to, og kadasig nga diin, dili ta muundang. Tungod kay siya, nagapromise na diin, siya nagauban ka na to. No? Og dili ta kinahanglan nga mabalaka, tungod kay ang Dios, mo'y magalig-on ka na to, atubangan sa atong mga kaaway. Ang Dios mo'y maghatag ka na to kadasig. Mabita nang maingon ta na diin, okay ra na siyang makafeel kag kapuyan, basta dili lang ta maundang. Kaya nga naman, sa time manggod nga maingon ta na diin, murag kapuyan na ka, mo na siya ang tentasyon ni Satan. Nga kasagaran, siguro kitang tanan tao diri sa kalibutan is makafeel kita ni ini. And even sa imong trabaho, and even sa imuhang kagwapa, sa imong kagwapo, or kung mga imong tanan din sa imong pagkasikat, isusahay kapuyan ka, di ba? Pero diri sa pagpangalagad sa Ginoo, sometimes makafeel kita ginani. Apan mabitan ang giingon ni Apostle Paul na diin, dag-a ang imuhang lawas nun, pinagis sa imong espirituhan tungod kay kining atong lawas ni ining kalibutan na is dali ra gid siya mo response kung unsa ang panghitabo sa kalibutan. That's why una-una to sa kanunay na diin dili ka makapadayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo kung wala ang Dios sa imong kinabuhi. So dili ta muundang o dili ta muhunong tungod kay ang Dios mo'y naghatag nato og kadasig. Asa man ta nato mabatunan ang kadasig diha sa Ginoo. So diri sa saad sa Ginoo. Ningon diri sa Deuteronomy kapitulo 31 bersikulo 8 nagingon, tultulan o gubanan kas sa Ginoo, dili kaniya biyaan o talikdan busa ayaw kahadlok. So ayaw kahadlok, mga kaigsunan ko diha sa Ginoo. Ayaw kahadlok na usahay maingon ka na diin na may maapektuhan nga relasyon. Ayaw kahadlok na usahay maingon ka na diin na may malain nako, na may masuko nako. Especially sa time na diin kung ikaw mo reach out or mo sangyaw sa imong mga kaigsuunan, mo sangyaw sa imong family, mo sangyaw sa imong mga barkada, mga kaila, usahay mahadlok ka, no? Apan kini sa time ni Joshua, ani nga time is gi-encourage si Joshua ni Moses as long as sa Ginoo na diin dili ta kinahanglan mahadlok kay ang Dios dili mo biya kanato, dili mo biya ang Dios kanila. An sa ato san nga kinabuhi is dili ta muundang. So kung maka-fail man ganita nga diin murag kaundangon na ta, balik sa saad sa Ginoo nga dili ka niya pasagdan ni biyaan. In other words, usahay mo gud makaingon ta sa atong kaugalingon nga mura man og wala ang Dios nagalihok. Mura man og wala ang Dios nagauban kanako. Kay usahay maingon ta na diin kung naa pa ang Dios, naunta ang iyahang tabang diri kanako. Panusahay makalimtan nato na diin maglong ta or ganahan ta mangita sa tabang sa Ginoo. Apan usahay wala tay abli-abli sa pulong sa Ginoo. No? That's why sa time nga naa kay pagsuway or mga problema, mga kabalaka sa imong kinabuhi, isip nga Kristohanon, tungod kay kitang tanan is dili gid exempted ang matag usa,
diin dili makasinati niini. Kung dili ay encourage sa matag usa na diin ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo. Tungod kay sa karon nga time is wala nay kitawag nato na diin madungog sa imong tingog nga moana ang Ginoo na diin ayaw kaundang. Ayaw kaundang. Kung dili gihatag na sa Ginoo pinagi sa iyahang pulong. Ang pulong sa Ginoo is complete, walay sayop, kundi nagpamatuod nga kining pulong sa Ginoo is si Kristo. Ug ang si Kristo is mo'y naghatag nato og kagawasan sa atong kinabuhi. That's why ayaw kaundang sa imong pagpangalagad sa Ginoo. So, as a conclusion is usahay ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Sama na siya sa usa ka dula. No? Usa ka dula. Na diin dili ka makadaog kung dili ka mapadayon. Dili nimo mabatunan sa imong kinabuhi ang kadaugan kung muundang ka sa imong pagpangalagad diha sa Ginoo. That's why isip anak sa Ginoo. Ayaw kaundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Don't give up. Hinuon, padayon sa pagpalagad sa Ginoo. Tungod kay ang Dios may muot sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi kung kita mapadayon despite kung sa mga lisod, mga obstacles sa atong kinabuhi. Ang Dios nahimuot niya ana. That's why ayaw kaundang, hinuon, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Mag-ampo ta. Labing gamhanan o silimbahon naman na Dios, salamat Ginoo sa imong pulong nga nagpa-remind sa amoa na diin kami dili mo undang sa pagpangalagad kanimo. Na may times Ginoo nga kami kapuyan, pandili kami mo undang Ginoo. Tungod kay kana is deception na siya ni Satan. Usahay Ginoo ang among kaugalingon. Dali madani, dali mailad sa mga lihok ni Satan. That's why niingon ang imong pulong na diin among isulob ang kahimanan namo sa gubat. Dili gubat physically, apan gubat spiritually. Sa time nga kami nakabaton og relasyon diha kanimo, nagsugod ang among gubat, spirituhanon nga bahin Ginoo. Ug ikaw gyud ang makahatag kanamo og kadaugan sa among kinabuhi kung kami mudangop always diha kanimo Ginoo. And Lord, I pray Ginoo unsa man ang mga kabalaka, mga pagsuway sa kinabuhi sa akong mga kaigsuonan karon Ginoo. Ikaw Ginoo dasig kanila, ikaw Ginoo magatabang kanila, ikaw Ginoo maga-empower kanila. Pinagi sa imong pulong Ginoo. Ug tagay kami kadasig Ginoo. Nga diin as long as aduna pa kami gininhawa, as long as aduna pa kami kinabuhi, ikaw ang among pangitaon sa among kinabuhi sa kanunay Ginoo. Takos ka namong alagaran, pasidunggan, hiining tanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Walay rason na dilikan namo simbahon. Walay rason na dilika pagabayawon. Walay rason na dilikan namo halaran. Pasidunggan